Kini lang primero. Mga, ano sa kanaong ani? Kuan, kini dito nagsugo na ning akong kamot ning tuo. Murag dyan mga October siguro. October mo din yan. Karon? Itong naabot ko. Lagi, Pero katong... nagkuhan na ko ni banda siya. Kung di juga kalakaw? Karon lang pod mga bulana na nga, di na ko kalakaw sa una magsungkod ako. Pero hinay ko mo ba? Oo, bitahan na ito masungkod. Oo, sungkod. Bita, isa lang. Karon, Kini, di naman yun. wala gyud siya. Pero kabalo ka. Ha? Kabalo ka. Mag. Eh, ana. Tiktikon. Pit. Oh, ano ba kabalo ba ka nga? Murag na ba kay mabati? Wala. Pakog lamok. Okay ni? O ka di ba? Mo kuan man. Di kabalo ba ka gana kabalo mabati nimo. Mabati na ako. Dili siya nga wala ka kabalo. Sakit man. Kabalo ka. Hmm. Sige. Mga pila ka bulan ning kuan, isa ka buwan na. Hindi ka kalakaw. Kini po mula naman mula biyog naman yung baklay. Kaya nagkuan ni natapilok man ni siya. Wala pa ni siya tapos nama ko kuan ba maghinubag ni siya baka Yan na na sa mundo. mabasag ani ning tubig ini nga akong tiil. Magubag. Masakit. Ikaw man Unsa trabaho mo dati? ang bukat akong trabaho sa una sa Manila. Dati man ako sa Manila. Pag man mo kuan anto nabot ka dire kanang Spray lang po ng mangga. Oo. Harvest. pag uli sa balay di ka nagabasa, himasa habat punas Ay, ligo. makalimutan, makaligo ko na, ay basa. Sige na ana daw isa ka daw kamo. Isa lang. Sige isa ka daw. Ana ra. Di na mo Pero kasama. nay pugso yun mo unsa man sakit? Sakit din yun. Asa na pitang sakit ya? Dili ko sakit. Nadre. Pati yan eh. Sige ka na isa ka po daw ipuli daw. Oo, gapon, ako na. Pero dati dili yung ani. Dili. Mo Anam mo na siya. sige daw ana daw. Plus open. Ore kaya. Muli kaya. Ang kane. Wala na. Yung pagkaon nimo. Subukan ako sa akong mga anak. Oo ba? Puro po nang eskwela dong. Asa mo eskwela? Yeah, sa Sinawilan. Sa Sinawilan. Sinawilan. Ninyo na tanan anak mo? Wala pa. Ang isa, Sige pili pa edad mo. wala, 49. Sino? Kung mayroon tayong diferensya. 50 man ko. Sige. Wala pa ka mahilot sugad? Nahilot na. Nahilot na gud. Kapila na ka nahilot. Tugan na eh. Silang namay nga na itong biyernes. Nahilot lang po sa akong amigo niya. Nya. Iilang ko di alam alalayan lang basi daw mo ko ha. Ano nga. Kasi nagkumul po ininit. Tapos magkuhan ako pini gabon. Gabon Gabon. ininit. Ihumol. Sa man Kada gabon. hapon, kanang ininit niya. Ininit. Kaya na Amo, ako. na. Kuhan Tapos? din, plus. Bisa mo haplas. Yun na. Wala, Haplas mo magsamot. gabon. Gabon. Bisa mo nagtingon ana. Yeah, po. Ikaw report. Dili ko, dagang po ni ingon. Makasamot man na. Bayabas. Makasamot. Makasamot ano. Kanang gabon, Bugat mo magbutang tiil. tag gabon. Ang nindot ra sa gabon inumon. Ano na. Imnon, pero kung idapat nimo sa panet, or bisan di ka maggabon, ininit lang. Walay mga dahon, ininit lang. Yanan mo sa tiil, kamot na marag. Lami sana mainitan. Paghuman, unsa resulta? Lukuhanin mong lawas ba pero pag mauga. Dugay, magkababa ka na. Maghawrot imong kusog. Wala Wala di ko ka. na kung di una-una nga naman na sige kung kuha na yung gabon. Mura mo kung di na yung Samot, mura siya nibagsak. Nga imbis ka, kung mainitan lang ka, okay. okay. Pero pag maugan na, Gana. karon or sunod ugma, Wala na. wala na. Luya naman ako noon. Wala, ni samot. Makagawas-gawas ko na kong sungkod. Samot. Undangan yun na siya. Gabi na sa itong mga viewers karon. Swerte lang kung nakabuinas mo nga naayo. Pero ang ending yun na, bisan di ta magamit og dahon, ininit lang. Anananin mo, ihumol. Madugay anak mo, mapaba nga to ang kusog. Antod wala, murag kag mainutil jud ka. Wala yung kusog, ana na lang ka, ikaw na wala na. Ilang kuhan kay basta. Undangin yun na siya. Pas mo kusog daw. Anak. Undangin na siya. Ikapila ko ni hilot mo ron. Di na ko makuha na. Kaya tumpo na minto. Dili mahiyap. Hindi ko maiyak. Ikapulo ko. Wala po. Mga Ubos-ubos. kapulo lang ka po. Ikatulo. Kapulo. Sige. So yan, magsugod na to. Kasi nakisat up ni ma'am. Ah. Kung tanaw daw siya sa video. Ano siya, moy ay yun. Sa video nga para makita. Dugay ko naman niya. siya nagkuhan sa tuwag. Pasa pong number siya kay pasa daw. Di man mo ring ang cellphone. Di man tawagan. Bulaan ba sa akong anak no? Sa manghod daw. Dada. Ikatulo. Dili smart. Ikaupat. Dili smart. Ang globe di man katawag og globe. Adili. Smart na dyan Sige, eh. sige. So magsugod na ta. Ano yung taas mo ni? Sangit.
Kuan lang. Ang ito. Yun, magsugod na ta. Kaya nyo, alalay mo dong. Yan na to dire. Kusa ni. Maliog mo na Kanang- dyan kay Hati. Ayan lang, ito Oh. Maliog mo na kay Hati. Kadayon lang mo. Ano maging boss? Ay, kadayon lang. Dari na lang imong, dari mong ulo ha. Para makita na tong kuhan. Yan nalay na to. Tanggalan sa t-shirt. Kani yung shirt mo mana? Ano? Oh, sige, pwede. Tanggalan t-shirt. Na magkulog ka ha. Kuha ko ni Dadong. Manita ko. Kuha sa ni Daan. Kaya ganun. Bilhin mo ko rin. Itong ihapin siya. Daot na sa ninit. Samot dito na ba mo? Di ba ka mainom? Inom mo. Makahubog. Adel, ako no dati wala pa Mainom makahubog. Kuhan de, dili di makahubog kayo. Mainom makahubog di mo de kay mahubog. Tawar mo rin mahubog no? Tama na. Kabantay ka na gunita na ko? Kabantay ka na? Naka napansin sa mga lawas wala? Ano? Wala lang hindi ka napansin sa mga lawas? Baka kabantay nilihok? Na. Ikaw nagpalihok? O nilihok lang si iya? Buhok lang. Yeah. Wala man ako ng buhok. Wala ka magngusog. Pero kabantay ka nilihok? Na. Magunit ko yung kanto. Ampul lang kita ha? Ampul lang tas Ginoo nga ako ang makatabang nimo. Ano lang ha? Salig lang tanan sa Ginoo. Okay, pagpunit ako nimo naglihok siya. Sige, atong tabangan daw. Ana diri na makulog ha. Yung si makahikot ka meron ana. Sige, Mangilila po lang kwan sa may ilaw. kulog sa nato para makasukod ta. Yan lang. Hayang sa Eh, eh, hayang hayang. sa diretso. Ha? Hayang sa. Ayang. Igda sa igda. Na. Kani matikang naman no, mana sige daw. Kani maanan mo. Okay. Ito na ito po. Ano yung Okay. Ya, anak taga dito, batay dito ha. Anak na to. Isa kang kamot niya. Pwede po din isa ka, ipitan na ha. Ang talang, anak ha. Sige. Dinawang ta ka ha. Ulan na. Wala kong kamot mo ha. Sige, trip, anak daw. Sige, ayaw mo na mo mga ano. Ang kusog na mo, wala. Wala. Pero makairog-irog mo ka oh. Pero po, pero naglitod. Pero kita na lang. Oh. Di pa. Yup, kahit ka na. Okay na ka na. Oh. Gusto ka magunlan? Kaya naman kung ana ra. Kaya na. Kaya ra? Oh. Sige, sulti lang lisod ha. Kita ni mo, page. Traditional. Ha? Irikilot ang traditional. May nakapansin kasi ko dito dong. Karang. May tao na sa ko. Tayo na nila. Okay. Dito dong. Pwede na dito daw. Dugay na imong mama sa gawas? Dugay na? Hindi siya pwede pa sa ongkar. Parang ko malaliliguan ha.
Sige, din mo pangalan mo? Romeo. Ha? Romeo. Romeo? Alex, malagi to yung asawa. Sa Alex, ikaw? Siya ang kuan niya baka na. Angga? Romeo, yung tato yung angga. Mo yung tawag siya doon. Wala pa iniambak niya tong? Kinan? Sa una pero dili tayo nga na. Andreo ng hapon. Murag ni taas, no? Dahil ang Oh, kalsada. Taas na siya. Taas na siya. Yuta mo. Mubo na siya. Mubo mo na sa una. Murag di mo gaya taas sa una itong nagpatambal. Oh. Yan man ang balay. niya. Oh. Kung saan naman ang balay? Katong nanambal na disgrasya ka ba nga? Ah, dali ba to? Di oh. Kuan, Ladina. Kuan, kanong Mura o Subay. subay. subay, Subay. subay, Sulat. ginubayay. Namatay naman itong lalaki. Ay, namatay na itong Laman laki. diya ginubong mo taluyo namin. Ang askin saan may napuli diha? Laman yung luti. Ito may pulling number. Ang babae. Ano ba? Yung asawa. Anak ko sa una, kay pahilot to, kaya na-disgrasya ko. Kamu hilot. Di subay ra. Isa. Kusog dito sa una. Sa una, kaya di pa man siya manambalay sa una. Sige kamay. Ha? Bintahan lang. Kaya ra? Kaya ra? Ha? Kaya? Kaya ra? Lex? Lex? Gusto pangalan mo? Romeo, kailan mo siya? Tuanggan mo, Alex. Ha? Ha? Ilagay dari mo? Bumukong, pinaghinang ka bagkog. Ano ka naman na? Sakit ka, May? Ha? O kaya ra? Suko lang, ha? Aray! Ah! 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 Aray! Ah! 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 Uy! Wah! Ah! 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 Aray! Ah! Hindi makuha sa messenger pang. Taas ng time. Pwede cutting. Ay ka lang, kat. Malang mag- Ah! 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 Bumugbo na. 5 minutes naman. Dungan eh pagkapaghilot. Tauban. Hindi parehas. Ako, walay sakit, no? Anong Alex may tawag sa mo dito?
Hanggang man ko. Kasam na di ka. Manila. Ah, Ay naman kung ininit ha. Ilang minute na. 17. Tama na.